Hello guys. So pabukid na sa ta guys. So magbuko na sad mi guys. Mag-uka ba na abay kay pardi mahugawan tanaw. Isumbot ta do sa enaon kuan. Ang pay unod. Hi guys. Bukan may butong. Patag butong. Karam siya. Bukatag butong. Isita lang na. So guys, salamat sa pagtanaw sa akong video guys. Amping mo permi. Bye bye.